Iduso ni Malaybalay City Councilor Attorney Rindon P. Sanggalang sa 10 sa nguniyang panglungsod ang pagban sa endurance race sama na lamang sa bus Ironman na challenge sa syudad atol sa 29th regular session Pebrero 3, 2026. Sumala ni Sanggalang nga isip chairman sa Committee on Transportation and Traffic Management giisumiti ni ini aga proposed ordinance nga nagdili sa paggamit sa public roads o highways within the city. It should be an ordinance prohibiting the Boss Ironman motorcycle, not motocross, challenge, BIMC, and similar motorcycle and motorized vehicle endurance events in all public roads in the city of Malaybalay. Giklaro sab nini nga dunay mga exemptions sa ordinansa hilabi na kog i-impose sa national o provincial government ang susamang event walay mahimo ang syudad nini apan hinahanglan gihapon nilang sundon ang mga traffic rules. Gibutiyag sa mga konsyal nga adunay ipahamtang nga mga penalties nga 5,000 pesos og 10 days nga pagkapriso o pagka-impound sa motorsiklo nagigamit sa endurance event. Section 5, penalties. Kung naay mag-endurance event sa syudad sa Malaybalay ang atong dalan, the penalty is 5,000 pesos or imprisonment of 10 days or both, depende na sa discretion sa korte. Mga katropa, para malikayan ang disgrasya sa kadalanan, kinahanglan nato tinaw kanunay ang atong pananaw. Oning nga mag-inom og Visionix Plus soft gel capsule, ag kapsula nga dakong tabang sa pangpatinaw sa pananaw. Alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katropa Giotad Lee Soriado, XL News.